Desidido na gyud ang Mandaue City Government Bawion ang yuta nga gibarugan karon sa Cebu North Bus Terminal sa gayon nga mo expire na ang kontrata sa pag-abang nini. Laing-laing mga government structure nga gikatak ng Tukoran sa mga dapit. Ang report ni Nico Serino. Nobyembre pa sa miaging tuig, mipadala og suwat si Mandaue City Mayor Jonas Cortez kang Cebu City Mayor Edgardo Labella. Formal nga gipahibaw sa Mandaue ang tinguha niini nga gamito na ang yuta sa North Bus Terminal. Karong Oktubre, mapupos ang 25-year lease agreement kung diin miabang ang Cebu City aron maka-operate sa maong terminal. 2 milyones pesos ang tinuig nga rental sa 8,816 square meter nga yuta. Plano sa syudad, ipabarug sa dapit ang bag-ong Subang Dako Barangay Hall, Police Station ug Fire Station. Matud sa mayor, may plano sab aron pabarugan og evacuation center ang dapit. Naa na untay mohatag og funding sa national for evacuation, wa lang gitay luna. Pero og makuha na nato, then ato tong magamit ang pundog. Andam hinon makig-alayon ang syudad alang sa hapsay nga pagpabalhin sa terminal kung asa ang lokasyon niini. Bukasab ang mayor makig-istorya sa ubang sektor kung buot nila nga makisayod kabahin sa maong plano. Why problema? But again, I have to consider nga kani ang interest sa lakbayan sa akong unahon. Uban ni Rod Prado, Nico Sereno, Balitang Bisdak.